The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints of the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mark 13:31, heaven and earth will pass away, but my words will by no means pass away. Isaiah 55:10-11, for as the rain comes down, and the snow from heaven, and do not return there, but water the earth, and make it bring forth and bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. 1 Kings 8:56, blessed be the Lord, who has given rest to his people Israel, according to all that he promised. There has not failed one word of all his good promise, which he promised through his servant Moses. Psalm 46:1, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Proverbs 4:20-22, my son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sa naandan, it is our routine. Ikinahanglan nga atong isugid ang tanan natong mga salang na buhat nining adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag, makabalda sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you're facing is not confessing your sins. It is using your volition, your free will, so you can make the most important decision that you can make in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, unsa gisulti? Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magandang tas tong kagalingon, pinagi sa hilo mga pagampo. Bala na mga Dios, nagpasalamat kami kanimo ning lain na sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Pinaagi lamang sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Pinaagi sa iyang teaching ministry. Aron kami matinawan o makasabot gayud unsay ibot nimo ipasabot sa imong mga pulong, imong kabubuton. Kini ang paagi nga kami makasibog sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Uban ni kami pinagis pagpuno sa Espiritu Santo o sa akong among pagpakig-ambitay kanimo Dios. Salamat ning tanan sa
ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. May adlaw, standa na itong mga subscribers. How are you? I hope you are in the pink of health and you are staying healthy and safe. Taliwa nining ato karong giatubang pandemic. Yeah, we have to stay healthy. Okay? Kaninyong mga igsoon diyan ni Ginoong Hesukristo, our fellow believers. Welcome ug maayong adlaw kaninyong tanan. Now, atong ipadayon kini atong pagtuon bahin sa dynamic life of believers. Now, ato kining tapuson niining maong session nining adlaw ug moadto na sa kitaglain nga pagtulunan ugma. Okay? Now, kagahapon atong giingon kanimo nga in our spiritual life, okay, this is addressed to our fellow believers. In our spiritual life, we need motivations. Mao ni atong isgutan kagahapon. And part of this motivation is divine discipline. Apil ning Diyos nun nga disiplina. Kay kini man ang dasig kanato. Og atong balikon sa pagpahinomdom kanimo nga ang pagkawagtang sa eternal rewards, meaning loss of eternal rewards. Ngano man, why did we lose it? Tungod kay wa kita makatuman sa requirements na may mga tulumanon nga atong tumanon, atong sundon aron kita makadawat sa eternal rewards. Now, of course, loss of eternal rewards does not mean loss of eternal life. Sabta gina, that is a principle. Dili na mawagtang ang eternal life hangtod na nas kahangturan. Kay part man na sa kaluwasan. Apan, ang imong dayon nga mga ganti, mawagtang. Meaning, you forfeit kay wa man ka makatuman. This is a challenge na itong mga magtutuon nining panahon sa katuigan sa simbahan nga magatuman kita sa mando sa Dios nga kanang patubuon ng atong galang pinagis pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. So ato gining gihatagan og emphasis kay na tendency na kay gayunan nga makalimot lang ta na labing mayong danon nga buluhaton sa magtutuo nining panahon nga diin we are believers in time. Mao ang pagsunod sa mando sa pulong sa Diyos sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pinagi sa atong gibuhat adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Dili mahuman ang atong pagtuon. Wa na kahuman na kini, hangtod na kini dito sa eternidad nga diin si Ginoong Hesukristo na ang kanang mukandak muhimo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios hangtod. And it's a different dimension, of course, sa atong himuon nga Bible study dito. Now, so ang pasabot lagi nga loss of eternal rewards does not mean loss of eternal life. Now, ako kang gisultihan kagahapon nga dunay duha ka matang sa pagtuon sa Biblia. Ang una niini, pagtuon sa Biblia by setting up sa mga preconceived notion and traditions and principles sa relihiyon. That's the wrong way. Kay nagatuon ka pinagi sa mga naandan kunuhay nga mga tinuuhan sa relihiyon. Mao ni gitawag nato sa English og preconceived notions, traditions, principles, superstitions, apil na niya na. Now, ang ikaduha og mao ra gyud ang bugtong matuod nga matang sa pagtuon sa pulong sa Dios mao ang atong pagtuon sa Biblia pinagi sa teaching ministry of God the Holy Spirit.
That's the only legitimate way to study God's Word. If you want to grow up, ang imong kalagbang kung buti pasabot. If you want your soul to grow up in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Now, di man nga kita mga magtutuo, kini nga itong lawas nga madugta, mamatay, pagailisan man kini, o resurrection body. Now, gisgutan ka na sa Episo 3, 1 ngadto sa 11, resurrection body of believers. Now, di man nga, nini nga itong panahon lagi, believer in time man kita. Every believer gihatagan o pantay-pantay, angay-angay nga panahon to avail of the equal privileges and equal opportunities. The eternal heritage or reward alang sa mga mananaog nga mga magtotoo, ipangapod-apod na raba didto sa Bema seat, the judgment seat of Christ. Immediately yun, mubanos yun kini human sa rapture. Di man na, human gyus rapture, mo puli dayon kining Bema seat. O kining Bema seat o judgment seat of Christ, dili yun kay paghukom. Pagpang apod-apod na sa mga ganti o eternal heritage or reward sa mga kanang mananaog ng mga magtotoo. Only winner believers. Why labot ang mga loser believers? Mao na nga aron kita makadawat gyud niini, now is the time to appropriate to the mandate of God's Word nga patubuon ng atong kalag. Aron kita makakabot sa ang diin na natay katakoso pag kinabuhi, ang atong paghamtong na spiritual maturity. Okay? Kaya mo man ka na atong tumong, that's our objective. Ingon nga mga magtotoo. You see? Kaya a believer cannot be kanang magapundo lang sa iyang kinabuhing Kristohanon. Bot pasabot nga, why mga pagtubo ba? He just stand still, dili mahimo. Ang Dios nagamando nga padayon sa pagsibog sa unahan. Kaya ang magtutuo God, he either retrogresses or progresses sa iyang Kristohanong pagkinabuhi. Mo na nga atong gihatagan o emphasia dinining atong ministry ang kanang hatag o gibugaton niining pagtuon pulong sa Dios. So aron makabot gyud nato kini atong tumong ug nga madawat nato ang atong mga eternal heritage or reward kay nga kita magkakabot naon niya sa pagkamananaog ng mga magtotoo, winner believers. Now, nasayod naman nga, doon ay duha ka matang sa ato na sa nang isingit, ato ni balik na sa pag-isgot, may tungod ng duha ka matang sa maayong binuhatan sa magtotoo. Okay? Ato sang ihikling ang mga dili magtotoo kaya wan sila labot ni ini. Kini may kalabutan lang sa mga magtotoo, only believers, sa atong pagbuhat ng mga maayo. Duha ka matang sa maayong binuhatan. Binuhatan nga maayo nga Diyosnon, binuhatan nga maayo nga tawhanon. You see, kung nibaw naman ta, ato na gihapon nila bason gihapon. And diya sa 1 Corinto 3, 11 nga 15, nagaingon diya nga no man can lay a foundation. Si Ginoong Hesukristo mao ang foundation, tukuranan, o mabalay Bisaya, o katukuran. So, si Ginoong Hesukristo mao ang katukuran sa kunbahin sa kaluwasan.
na okay, ako kang labasan diha sa imong, just to refresh your mind, two kinds of good production, good works. Ang una nini, ang tawhanon, okay? Human good works. Unsa man yun eh? Well, ang definition nato ato na sanding labason, anything and everything a believer does outside the plan of God is human production. Okay? Human or kanang human good. Okay? Mao kani atong description. Magitandi kini sa wood, hay, stubble, kahoy, kugon, dagami. Nga kunduslitan kini, skayo, then mo sila og imong sindihan kini og posporo baron, mo sila og mo kanang of course maug daw. So unsa may gantihan? Wala. See? And in fact, kining human good di man madawat sa Dios. God cannot accept. This is unacceptable. Unsa man day? Unacceptable. Oh, okay. Record ka? Nya mo na nga okay. So human good is wood, hay, stubble. Unya mo ni ang dili madawat nga mga mayong binuhatan. Di madawat sa Dios. Kay iham nastaw. Yun si di man masibo, di man makakabot sa sukod sa Dios. Whereas ang divine good, ang Diyos nun nga mga mayong binuhatan, gitandi kini sa Korinto gihapon nga pilak, bulangan, ug mahalon nga mga bato. Gold, silver, precious stones. Kana rang matang sa mayong binuhatan nga madawat sa Dios. The only good that is acceptable by God. Okay? Now, ang Biblia, daghan siya og gamit sa kanang kalayo. Okay? The Bible has many uses of fire. In the New Testament, it is more on judgment. Mas bahin kini og paghukom. Fire also refers to suffering. Now, if any man's work can stand, meaning divine good, then he will receive his reward. Sabot? Mao na, nga madawat na nimo imong ganti, binagi niya na, kaya mo may basihan. If any man's work will be burned, he will not receive his reward. Huwag yun. You see, mao na akong giingon bitaw nimo kagahapon nga manakla na lang ka didto eternal state nga labay-labay sa imong museum of heaven nga tuwa tanan ang imong mga pangandoy, mga damgo, imong mga tinguhas kinabuhi nga madawat. Di nimo madawat hangtod. You see? Kay nahimo lang silang handumanan. Handumanan, memorial of lost opportunities. But remember, God has prepared those blessings alang kanatong tanan nga mga magtotoo. Why exempted? Giandam na ni sa Dios kanadtong pang tanan. Giandam na niya labi na sa imong paghimo og desisyon, pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Diha andam na gyud kadtong maong inheritance. But only winner believers can receive those blessings. Mao ni, sige na itong malmal gyud kanimo. Unta mahimo kita mga mananaog nga mga magtotoo. Apan saon man nato pagka mananaog kung negatibo ta. Why mahimo? The loser believers will not receive those blessings. What ay mahimo? Tingali mo yung diin mo na nimo kuha. Of course, sa Biblia, sa pulong sa Dios kining tanan nga itong gisgutan, wala intang gibasihan. Sabot?
We cannot afford nga magpataka na lang tagkuhag mga sources ni atong pagtuon sa pulong sa Dios. In fact, kini nga atong ipangtun-an, bahin kini sa tinago nga mga pagtulunan. Gitawag na to ni og unsa kanang mystery doctrines. Now, so gold, silver, and precious stones means a believer had been executing the unique spiritual life, the Christian way of life. Na, ebidensya man na, timailhan man na nga siya nakatuman sa dili kasagaran nga matang sa espirituhan ng pagkinabuhi. Nga bahin kini sa atong uluhan nga the dynamic spiritual life of believers. Now, doon na siya kining maong magtutuo nga mananaog, doon na siya power options, filling of the Holy Spirit, and metabolization of Bible doctrine. Mao ni duha ka power options nga iyang gigamit. Gawas pa niya na iya pag-gigamit ang tulo ka matang sa espirituhanong kahanas. 3 spiritual skills: rebound, Operation Z, o ang 10 problem-solving devices. Gawas pa niya na. Nagagamit siya gyud niadtong napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Gisangkap kini sa Dios kanatong mga magtutuo, ha. Numdum ka sa Operation RFFG DPIHPO na rebound, filling of the Holy Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness or sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Money. Ang 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtutuo. Tuog yun balik-balikon hangtod nga di na gina nimo makalimtan. Ako ka nga bitawang gipatinawan nga kining atong method of teaching ining atong ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry, balik-balik. Kaya nga naman, this is part of the inculcation method. Sinilsilay kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya kung di good ni mo masilsil, magka-ahop-ahop na. Di kang kabarog sa imong pagkakristuhan ron. Narapon na ni mo, mudawat ka ba niya na? It's a matter of choice. Di man ni na. So, nagyo panahon nga. Inigadto na ito sa eternidad. Muna. Muna kaya akong giingon nga why apat nga mauna. Mga magyod. Wa magyod apat nga mauna. Apat akong gituman tong mando sa pulong sa Dios na. Wala. Ulahin na. You see. So, karon ang panahon, tukmang panahon, atong buhaton karon. So, tomorrow will not be late. Kita amgo kita nga. Just imagine atong pahimuslan kining mga inheritance nga rewards, mga ganti, mga purong-purong, sana mga accolade dito sa eternidad. Ngunya, hangtod na ka na sa kahangturan, imo ka ng pahimuslan. Kasabot ka? No. Tingaling uban mo. Well, ako yung discern gid noon kay naay ubang mga Kristiyano moingon gid sila kanang inyong gipanghisgutan mo ra man na wa dinhi wa didto mo ra man mga fantasy. Makadungog gani kog mga kwentaryo niya na upahiyom na lang yun ko. Okay? So karon gyud ang panahon. Gihatagan kita sa higayon sa Dios. God is just tapping His foot, waiting for believers to come to their senses.
Tomorrow may be too late. Balik-balik yun ako. So, ang wood, hay, and stubble, nagkaulugan kini nga ang magtutuo had disregarded the execution of the Christian way of life in his life. Wa niyat panubalinga. Namaw na. Na sa taman, imo magkabuton, imo gigamit. Mao na. Tungod sa kamubuton, you see, o di yun na mga sa atong panumduman nga, man is a product of his decision. You see? O kita nagatubang kanunay ni ining. Every minute, we are facing the doctrine of volitional responsibility. Mao na nga, ang mga magtutuo nga, mga loser, mga pildiro, nagabarog lang yun sila sa tulo ka matang sa unsa kanang arrogance complex, self-justification, self-deception, ug self-absorption. Self-justification, mga tarungan ka, mo na kana, ang saon manggod nga mao mangkini mao kadto mo na you justify nga napakyas kunuhay ka. Nya ikaduha, self-deception, imong gidling lang imong kaugalingon. Ilan na sis, mo ba ni Visayan? Giling lang. Nya ikatulo, ang imo nang pagtutok na lang gyud sa imong kaugalingon, you are self-absorbed. Me, I, myself. Ikaw rin yun ang ibo, una, you see, because you are arrogant. Now, wala ba yung excuse for failure for every believer? Wala. God would say, during the judgment seat of Christ, nimo nga magtotoo, ha? Nga ng Diyos nga, niya naman tanan akong sangkap kanimo, mo ni isulti sa Diyos. Ako ka mag-isang kapas tanan. Niya mangulipas ka pa. You have no excuse. Kapila na yun ni mo madungog katong gisangyaw sa mga ibanghilista, unsa pa na mga ministry, mga pastor teachers nga nangapagaw na sila pahinumdum kanimo, wa man gyapon nimo tagda, wa man gyapon nimo panumbalinga. Nagtuman man lang noong unsa, lunang sa kasalanan, no, pahimo sa mga kalaki ni Satanas. Namaw na. You are a product of your decision. So, kita nga magtotoo can either be winner believers or loser believers. Sabot ka? Naran mo sa pagpili. Buot ka bang mahimo mananawom or pildiro? Pili. Now, kay wa man gyud nimo panumbalinga ang pulong sa Dios. Especially the doctrine of rebound. Nga naaman unta ang gahom diha. You see? That's the key. We have the power of rebound. We have all the divine assets provided by God. Therefore, we have no excuse not to be winners. Na saon malagi nga na magay kabuton taho nag kanang wa man gyud na tanduga sa Dios. Gitanaw lang na sa Dios nga niya na pod ihong anak. Negatibo na pod. Now, by the way, balik ragutan niya itong inheritance katong atong mga panulundon. Our inheritance gideposito kini in an escrow dito sa langit, waiting for us to fulfill all the requirements to receive our inheritance. Na, gawatra, ang Diyos is just tapping His foot. Tanaw, kanang sudong lang yun. Sa matag usa ka magtutuog, iya bagyong pahimuslan ang iyang gipangsangkap. Nga grasya tanan. So, gideposito ang atong inheritance.
mura og kanang escrow man gud ang atong gitandi ko dinhi escrow nga kini this is common to mga homeowners dito sa Amerika o dinhi sa Amerika, I mean. Dinhi sa Amerika, this is popular kining mga escrow o niya i-deposito nila dito sa bangko hangtod nga maka kanang tuman kas mga requirements hangtod ini katuman na nimo niya. So the money or deposited inheritance niya according to the document or agreement nga imo nang madawat. So with our inheritance in heaven, it's deposited in an escrow in heaven nga gahuwat kanus ata mutuman sa mga requirements to receive our inheritance. Kasabot ka? Now, kung mapakyas ta, na mo na, if we fail, the inheritance only becomes a what? Memorial of loss of inheritance, of blessings. Now, so let's go back. Whatever suffering we have in life, bisag unsa, and we are carnal, then disiplinahon ta. We are being punished. Discipline. Kastigo ang atong madawat. But if we are spiritual, naon sa buta sa mot, if we are spiritual, that means nga tuwa ta magpuyo dito sa operational divine sphere. The spiritual kanang place nga atong puy-anan ingon nga mga magtotoo din sa kalibutan. This is the spiritual power nga iha sa Dios. Just imagine, ug anhara dihang dapita nga kita makatuman sa atong tulumanon ingon nga mga Kristiyanon. Outside of it, dili ta makatuman. Samtag na. Now, tingaling uban na kadungog nini mo yung grabihan po mo, yung mga dogmatic ram mo kayo. What am I mo? We are just sticking to the truth. It's up for you to accept or to reject. You have your volition, right? Apan kinigikan gyud sa huna sa Dios. Iyang kabubuton, iyang kanang pasidaan, unsa pa, iyang tuyo, iyang plano. Narapon na ni mong mudawat ka ba niya na o di? So, kung atua ka magpuyo nining dapita nga, mo'y dapit nga may gahom sa Dios, spiritual or protocol plan of God, may ubang mga nga ni Christian way of life, God's power system, unsa pa. Naadihatan na, divine sphere, operational. Kaya iyang Ginoong Kristo, samtang din pa siya sa first advent, ang iyang gigamit nga dinosphere was unsa prototype. Mao man to iyang dinosphere. Pag kabugto gyud siyang ginhawa dito samtang nagabitay siya sa cross, iya dayon gibilin automatic. Pag ingon niya, it is finished. Gibilin dayon kining maong dinosphere nga ni kanato sa mga kanang mga magtotoo nga sakop din katuigan sa simbahan, the church, og ang dinosphere nga ngan kanatong pahimuslan kanong gibilin ni Ginoong Kristo mao nang operational divine dinosphere. Okay? So mao na atong puyanan. And in fact, that is a place of perfect environment. Just imagine that. Natanan ng gahom, ng enerhiya, ng kadaugan na mo na. That's the only place nga ikaw maka-execute sa imong spiritual life as a believer. Oh, we have already defined the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Mao na ang kalibutan, makadungog nini nga itong pagtuon, nini nga itong ministry, mayon sila. Di man na kasagaran ng ilang ibuhat. Of course. Mao na. We are executing the supernatural way. Pinaagi sa plano sa Dios. Kini nga itong isunod. Protocol.
Kining pulo nga protocol, common man ni karong panahon na ni pandemic era, protocol na ang protocol gud pasabot mga pamaagi, kalaki, mo ni protocol sa Dios nga gisunod. Kasabot ka? So mo na. So whatever suffering we have in life and we are carnal, then we are being punished, disciplined, kastigo ang ato. But if we are spiritual, ato ata magpuyon in divine atmosphere, any suffering we have is blessing. Panalangin ka na. Remember, it is not because of sin that we are punished. We are punished because we failed to obey the mandates. Sabtagi na. So, ang maliko na po itong 1 Corinthians 3:11-15, no man can lay a foundation. Kini sa kahulagway sa maayong binuhatan sa magtutuo, samtang aniya pa siya sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, while in phase 2. Either divine good or human good. Di man ha? This is just a review. Divine good, gold, silver, precious stones. Kinira ang madawat sa Dios, nga matang sa maayong binuhatan. Or human good, wood, hay, stubble. They are combustible. And the only rewardable kind of production is unsa? Divine or human? Divine good. Review gyapon eh. We are the only one responsible for what we produce. Gusto? Kita ra yun. If human production, they will all be burned. Sunugon lang yun ni silang tanan. Kaya gitandi kining maong mga binuhatan sa kahoy, kugon, dagami. If divine production, we will be rewarded for all of that. Kaya gitandi man kini sa silver, gold, precious stones. Non-combustible. So, at this point in time, kung ikaw nagaantos, nakaalantoson, susiyay mo kaugalingon. Examine yourself. If you are making use of God's assets or neglecting them. When God punishes us because we failed to use any of God's mandate, then we have to rebound. Kinahanglan gamiton natong 1 John 1:9. Kung sa magisulti sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Then, human yan na, rebound, ayaw hunong. Kaya, muno gani ka na, for all you know, balik na po ka sa iyong pagkakarnal. You see? Then, move on. Mabito na yung rebound and keep moving. Move on so that punishment becomes a fantastic blessing. Sabtagi na. I hope na kutlo yun mo na absorb nimo kining atong gipanghisgutan. So, adto ra gud ta sa 1 Corinthians 10 verse 13. Nagaingon ra ba kinig, there hath no temptation or testing which is common to man. Okay? But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Now, kining temptation din kanang sa Grigong pulong pirasmos. Kining pirasmos gikan manggod ni sa original nga root word nga perazzo. Now, kung sabot pasabot ning pirasmos, it means to try to learn the nature or character of someone so we will know the way. Sabot? So, testing. Now, ang Diyos nagasaan ka nato sa paghatag ka natog mga pagsulay for our own good, for our own advantage, for our own benefit, if we wish to become winner believers. Sabot?
So, saad ni sa Dios. Iman nga, matag saad gyud sa Dios, iya ra ba gyud ang tumanon. God keeps His word. Barugi na. Narana nimo. It's a matter of choice gihapon. Akong malikon. God promised us to give us testings for our own good if we really wish to become winner believers. Now, kining maong bersikulo tuod, nagapakita ka nato nga how we wish we can attain this experience. Actually, this means, ito ang kung gingon nimo, ato manigisugutan kagahapon o the other day nga, kining exanastasis. Gikan mo ni sa pulong ex, gikan sa root word nga ek, which means out. Okay? Ek. Unya ang anastasis, to come back to life or resurrection. Kining out din makapagawas, makabuhi. Kini na kahulugan, only believers will be out of our old self, old nature, at the resurrection. Sa panahon ba, sa pagkabanhaw sa simbahan, kanato ba ang mga magtotoo? Pulihan na maggawas na ta sa unsa atong kinaiyang makasasala at the resurrection. Note, take note of this. Kitang mga magtotoo will be out of our old sin nature during the resurrection. Mahigawas na ta. What a feeling is that? How we wish na moabot na na malingkawas na gyud niining gahom niining inuntas mga street language nga lawgaw yung satanas. Dili. Kining atong kinaiyang kasasala, ahinti lang nin satanas. Kasi, ahinti. Iya man yung paagi nga kita malawgaw sa atong espirituan ng pagkinabuhi. First of all, in our spiritual life, we need motivation. Susto? Totoo ang giingon nimo nga part of this motivation is divine discipline. O mao na nga ato na kininggi hisgutan kagahapon apan din na nato balikod kay basigang uban mo yung balik yun mo natural. Mao man ni atong paagi ni atong ministry. Kanang repeat and repeat and repeat. Repetition is the best way to kanang hinumdum yun. Repetition is the best teacher. Alang ka nako. Of course. Ang tulma, silsil. Mo ni sinilsilay lagi ni atong paagi din sa atong pagtuon. Pulong sa Dios. Therefore, I hope na klaro na nimo unsag yun kining pagka magtotoo. Duha ra ka butang atong kapilian. May mubatang mananaw, winner believers, or pildiro, loser believers. Naaras imong pagpili. You have your volition, God-given volition or free will. Apan ang Dios nagatahod kung unsay imong himoong desisyon. Nagatahod. O kining tanan, unsay imong desisyon himoon, naibawan na ka na sa Dios. Kaniyang tungwa pang tanan. O pabuhatan ng kalibutan. Naibawan ng tanan. Busa, naibawaan po sa Dios kung ikaw madinaugon ba o mapiliro. You see, man is a product of his own decision. So dinhi ta mohunong mahuman sa atong pagtuki bahin ini the dynamic spiritual life of believers. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining among pagtuon sa imong pulong, among ginabuhat kini adlaw-adlaw, igo kini ug pagsunod sa imong mando. Nga patubuon ang tagsa na mo kakalag ingon nga imong mga anak. Kini lamang ang paagi nga kami kabot niya ng among tumong spiritual maturity nga mao ang dapit nga diin na kami
katakos sa pagkinabuhi. Mo kini ang dapit nga among pagkakabuton pinagi sa imong grasya, kay wala man kami mahimo sa among tinawhanon nga pamaagi. Pinagi lamang sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma, imong kortesiya. Musa nagapahimulos kami nini, samtang aniya pa kami sa ikaduhang bahin sa imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Gamita lamang kami, O Diyos, sa pagpakaila pagyod sa imong kamatuoran. Yan yung kalibutan nga dunot. It's a dying world. Mao nga, imo kaming yatagan ining taas sa pagsabwag, pagsangyaw sa imong maayong balita sa kaluwasan. Buahan kadtong napakadungog nining mga di magtotoo, makaamko sila. Na ikaw lamang ang among dalangpanan sa among tagsa-tagsa kakalag o dalangpanan sa mga kamatuoran nga imuha lamang. Salamat nining grasya nga Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.